sa mga nag-unang panginahanglanon sa evacuees, nanawagan sab og volunteers ang lokal nga panggamhanan sa Malapatan, Sarangani nga makatabang sa paglusad og assessment sa mga istruktura sa lungsod. Aniya ang detalye. Nagpahigayon og water sampling activities ang mga sakop sa Water, Access, Sanitation and Hygiene Cluster sa Malapatan Incident Command Team sa nagkadaiyang water sources. Doon naman good na talang mga insidente sa diarrhea sa pipila ka evacuation centers. Usa ang mainom nga tubig sa nag-unang panginahanglanon karon sa mga apektadong residente sa Linog. Nanginahanglan sa mga evacuees og food packs, tents, sleeping ug hygiene kits, portable charging stations ug fuel alang sa logistics ug relief operations. Nag-request na tayo ng dagdag na family tents para luwagan natin yung mga evacuation centers natin. Hagit sab karon nga mapailawom sa inspeksyon ang tanang building sa Malapatan. Busa, nanawagan sila og volunteers nga engineers, civil and structural engineering ug architecture professionals, lakip ang graduates, students ug engineering groups aron matabangan ang LGU nga ma-assess ang mga struktura nga apektado sa linog. Yung challenge nandoon sa mga engineers na mag-a-assess. Kasi kung dito sa LGU, nasa 10 lang yung empleyado, may mga volunteers na pumapasok na sa mga almost 10 din, so nasa 20 engineers lang yan. Parayong suspendido ang klase sa Malapatan. Samtang parayon sab ang paghatod og hinabang sa DSWD-11 sa Balot Island sa Sarangani, Davao Occidental. Dunay 2,500 family food packs ang gihatod alang sa mga apektadong pamilya ning bag-ulang. Dungan sa food packs distribution, nagpahigayon sab og psychosocial first aid ang social workers sa mga nalinugan. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Orgil Relator. 1 Mindanao